10 to 10:30 every Saturday ang atong suki, ha? Mo interview tag usa sa mga opisyal sa Department of Trade and Industry, ha? Kada Sabado, so daghan nag-atang ining mga programa. Karong buntaga, ang topic nato mao ang cacao development, processing and production investment opportunities. So, i-discuss ni sa usa ka maayong official, energetic ning official sa DTI, si Mr. Blair Panong of DTI Bohol. Sir, good morning. Maayong buntag, Mayor. Oh, maayong buntag. Long time no see. Murag ang atong last na kita katong dito sa co-op meeting dito sa Guadalupe. Yes, sir. And, national convention sa co-op. Yes. Oh, yes. Now, ang atong topic, matod pa ni Ma'am Joji Villamor, sir, ang imo ko nung i-discuss, kining cacao development, processing and production investment opportunities. Usa imong i-share ngadto sa atong libuan ka mga tigpaminaw karon. Okay. Teka, salamat no. Maayong buntag sa atong mga nilibuan ug minilyon nga mga mamaminaw sa imong programa, Mayor Eli no. Alang sa katuyuran sa tanan, ang Department of Trade and Industry usa sa mga ahensya sa gobyerno ang gitahasan sa pagtabang pag mahiluda sa usa ka holistic na programa no. Pagpadikon, pag-develop sa atong cacao industry. Pinaagi sa industry clustering program. Di ba katulad niya milabay, 5 years ago, ang atong programahanan, itanaw nila, nagulap sa mga direct agriculture or processing or manufacturing ng mga industriya na kinahanginan din ng atong tubukan ang sabang na makasag kini una kung dugang kita sa mga katawan. Katuha, makasag kini uga income, no? Uga oportunidad sa trabaho sa mga katawan. O di ana nga, 5 years ago, ang atong programahan ng nasyonal ipahinuna at usa ka industry clustering program diin sa ating mga direct agricultural crops sa atong bitanaw sama sa cacao, kape, kawayan, palm oil, uban pa at atong kugupan pagtabang no? Dili ra ingon nga pare sa una nga nagkalain-lain ahensya, lain-lain lihok, lain-lain trabaho, uban pa kung dili this is the consortium of sorts sa nang mga ahensya sa gobyerno. Sa pagtabang yun is to give better and more impact. Okay. So, mawag ka ron nga, naatay kita ako, hindi siya kasaring program kung ang kakao usan ni hindi. Kaya atong nakita nga ang kakao, usan sa mga high value crop din sa itong nato na makahatag sinyo na pagkintahan sa mga mag-uuma. Pero, mawag na, pinahanglan nga pahilo na ang mga programa, pugupan ang mga programa ng ipangatag, aron pagkahatag kini o dako-dako na impact sa mga katawan sa ato mga mag-uuma. Mauna nga, na sa for the last 5 years, DTI and Secretariat together with the Department of Agriculture, the Philippine Coconut Authority, DNR, ang ato mga provincial government, municipal government, o ang atong Philippine Cacao Industry Council, nagsambayayong sa mga nag-relay programa. I just would like to announce, no nga, malipayo kita, mupahibaw ka ninyo ang atong presidente karon sa Philippine Cacao Industry Council. Karong tuiga, taga-tubo. Wow! Or Bulano lang ang ikan, no? Si Consul Army Lopez Garcia. Si Consul Army mo yung itong kuhan, sa Tablian sa college, no? Kaya itong presidente karong tuiga, kanang pagka-presidente sa PCIC for many years, ito ginagawin no gina gihatag Davao because Davao in Mindanao area mo gina tawag ato banggihitan sa tao banggihitan mga sukurate gubat pa pero karon hindi pa ipapita nga atong national president na si Consul Arme Lopez Garcia mo na nga naputay dako nga panglantaw usap nga ginitay dugan ng mga kayukan sa tao sa atong central Visaya. Una sa lan, ang ako lang ipahibaw ninyo nga, daga kita o mga programa nga ipag-imo niya. Na una sa lan, kanya itong yaging buwan, no? For 3 consecutive Tuesdays, nag-imo kita o kanang itawag na ito, Cacao Tuesday din, nag-hiskot-hiskot kita o mga business opportunities no? Sa atong cacao nga industry. Ang atong gitalawa ni Mayor Ile, nga natay mga areas na posibilidad sa pagkakas. Kung ikaw,
OFW, mag-uuma o na kay mga yuta nga wag ninyo mo tangi, atong tanaw asa posible sa magsulod. No? So, kanan, usap mga areas nga itong itanaw, ang direct agriculture is nursery and plantation development. Okay? So, pwede ka maka-invest sa nursery and plantation. Tungod kay ang ato pagamahanan, laning kamot usap na doon natin ay kalidad, yung kalidad ng mga planting material, sa kinahanglan yun nga, ang imuhang itanong mga kakao, gikan ka na siya sa accredited niya ng nursery sa Bureau of Plant Industry. Mo lang, mas labing maayo na kung invest ka ng nursery development, kinahanglan yun nga ipa-accredited niya mo sa Bureau of Plant Industry. Ang atong gobyerno sa karon, for more than 5 years has been distributing planting material itong kakao. They are getting that from different accredited nurseries. Imagine, so sa katuig, ang Department of Agriculture and the Department of Environment and Natural Resources nag-distribute na 2 million, 3 million nga kakao sibling na dito ikuha sa mga nursery operators at dito dako kayo siya ng area na atong tanaw na sibling masuglan sa mga investors na to. Nursery or supply sa cacao seedling or planting material. Kinikitawa na itong plantation development. Dili ka mag-nursery, kung dili magtanom lang yung cacao. Ang atong karong usa ka hektarya nga cacao kung stand alone or kanang gitawag na ito o okay sa gol. Stand alone nga plantation. Makakasunod na siya kung mga motor na siya o mga 1,000 to 1,100 ka kapunuan. Kapunuan, no? Kanan mo. Kunya, imuha na siyang kung kuhan siya, imuha na siyang intercapal, butahan na mo siya guban ng mga tanong-tanong niya, pwede nagmatamnan na mo 600 to 800, no? Sa mga kakao na yung matamnan. So, wala itong magkuhan. Dato ka rin sa kapunuan, food guy, ang atong demand susap, no? Sa Hello. Wala. Okay, nawa ta sa kwan. Pero okay ta sa kanina, no? Di lang madungog dire, no? Di madungog. pero kwan ka ang atong interview ang kensyonan mao si Mr. Blair Panong. Si Mr. Blair Panong sa Department of Trade and Industry kon DTI Bohol, no? Ang atong gisgutan mao ang kakao nang mahimong tabliya. Ang presidente de karon sa Philippine Cacao Industry mao si Arme Lopez Garcia, na wife ni sa akong former employer, na former tag-iya sa Sunstar, former ako na former employer kay tag-iya na sa Sunstar Cebu. Then I was writing for 31 years, no? Si Ma'am Arme Garcia maoing presidente karon sa Philippine Cacao Industry. Unya matod pa sa DTI nga the Philippine Cacao Industry is one of the priority industries identified to contribute to the economic improvement of the farmers, no? And
recent years, in recent years, the cacao industry matod pa has been gaining recognition in the domestic and export markets as the supply and demand gap of cocoa beans is increasing. The world demand for cacao has nearly tripled, times three, since 1970, growing at an annual rate of 3%, with China and India growing at 7.9%. And one of the primary drivers of this increase is the growing middle class, increasing discretionary household income in developing countries. Pwede nang matawagan siya balik? Madungog. Oh, madungog na. And matod pa, there's a new and innovative uses of cocoa in the food, cosmetics, and pharmaceutical industries, and the positioning of cacao as health food. Makaayo ko na ng cacao. Hingon sila sa una, maka-high blood ng cacao. Ngano maning ka ang cacao may giingon nga usa sa mga health food kay makaayo sa atong katawhan. Ingon sila, the suitability of cacao as an intercrop for coconut and banana. Nindot ko na kayo. Okay, balik ka na itong usap si Sir Blair Panong sa DTS, DTI Bohol, kay napakgang tungod kay dunay mga technical defect. Okay, Sir Blair Panong, good morning again. Di marungog. Di man marungog. Hello? Tara ako na. Okay ba? Okay, kala. Ang nursery, no? Ang pag-aaral ng mga planting materials para pagtanong yung kakao gayon, no? Ikanuha, gawa sa nursery o plantation development, natin gitawag o manufacturing process value addition. Ito ba yung value addition? Kinimunga sa atong kakao, atong nisyon giprocess, no? Imuha na itong tablaya, imuha na itong tsokolate, o imuha na itong uban ng mga non-food product, no? Okay. Daghan ka yung mahimo na to, dili lamang tablea, o chocolate ang atong mahimo, ikan sa liso, sa kakao. So, man, ikaroon nga, usap tumbo na mo, nagyawag na to, nagkatopiyan yung oportunidad, no? Nga, ang demand, no? Sa beans for kakao, for tablea and chocolate, basically, we are getting the biggest bulk of the supply from Davao. So, ikaw nag-encourage na to sa Visayas area na to because Visayas area, prepare na po niya sa climate sa Davao, no? Like for climate. So, pwede niya siyang tamna ng daghang kakao na to. Ang Visayas area, Bohol, Cebu, Negros, Arisa, Lusignor, pwede niya siyang tamna na to. At ang encourage ka, magtanong ka, kaya nga itong supply ko sa beans na to, ngayon, di ka kinas na ba, bukas Mindanao. Tulilaga, Karabuan. Now, pila may masapi sa farmer kung magtanom siya o kanabang kakao alone in 1 hectare? Ano ba mo yun? Kaling karoon ng atong gituan, natay gituan o unata sa atong kwa, no? At unata sa nursery development na to. So, nursery development na to, natay mga input na pero the cost of production sa basis mga datos na to na kwa sa Davao, ang atong cost of production for seedling is from 10 to 12 pesos. No? Kaya natin mga gigamitan na ito ng polyethylene bag, buwan pa, o niya napayuhan nga mga gigamit na ito. Pero sa 10 to 12 pesos na per seedling na ito ng cost of production, pwede na ito mabaligya base sa itawag na ito ang variety sa atong kakao. Pwede gamit ang mga varieties sa kakao. No? Mabaligya na ito na from 25 pesos to 50 pesos each. Grafted nga seedling. Production species, mabaligya na ito by 5 to 50 pesos depende sa itawag na ito ang variety sa atong kuhan. So, kanyana, napag ito yung makuha, no? Gitawag ko kini mga bandstick. Usa man yung bandstick. Kini yung bandstick na ito for nursery. Muna siya isumpay na ito sa mga pinatubog na liso.
Kung kay aron sayon siya mo bunga, kung tawag ato og sumpayo ni grass sa to, kung dito na to katong sili sa likad gid liso. Pura og taas-taas mo dagan og lima ka tuig, no? Mm. Kung makabunga sa imong kanang kakao. Pero kung imo na siyang grass bed, mo dagan na siya og duha ka katuig, kasugod na ka og harvest. Sa imong kuan. So kapag makita nimo siya, sutay ko sa pagbibatse ka na isumpayay, no? Kaya ang isumpayay na na, baligya ko ni siyang tabaw, mga sayo sa na, magpresyo ka na o 3 to 5 pesos ang presyo niya na. Wala, dugo sa kapulgada o 2 kapulgada na isumpay niya sa kuwa na ito. Ano siya presyo? Sabahin mo sab sa kinikitawag na ito, sa atong plantation, sa atong production na ito. Ano ito ni Karon, ang cost sa ato mga grass ako nang bisutin na ganina, ang cost na ito sa atong grass is from 20 to 50 pesos ang atong baligya, unya ang gestation period, magsugod ang pamunga in 18 months, unya pumabot na 5 years, ang atong bunga niya na, maabot na siya o 80 to 100 pounds, no? So, sa among kwintada, sa mulagan ng 5 katuig, ang imuhang production cost ni ana nga kuan mugasto ka o sa usa ka hektarya mo gasto ka o 60,610 sa usa ka hektarya pagtanom lang yeah. Pagtanom sa ang maintenance for 1 year no o the 5th year mo abot ani sa 5 ka tuig unya usa man ang 6,000 plus sa 60,000 ang sila sa land development sa supply sa imong mga abono guban pa so na siya unya pagbuot ka sa imong full or peak nga kuan siya kung bisturihan ka ron is cost and return of investment sa kinikita gumunok ka pa itong 1,100 ka kuan ka sitling or tanong so sa mabot ko 60,000 kung full ka pamunga niya na binasi sa computation sa data sa datos sa Davao makita ka o mga 269,390 wow times 4 times 4 ang imong gasto kada hektarya kasi monocrop per hektar okay. Pero kung ari ka sa kuan intercrop sa gula ni mo ubang mga sa gula kaging sa gula ubang nga mga kuan so ang imo ara na 600 to 800 ka buok nga cacao trees sa imong matanong so mo invest ka na og mga 49,050 kunya makita ka na o mga 160,303 pesos. Kumusubos siya compared to stand-alone na monocrop nga mil uno na to nga kanang starting material. So may pa yung stand-alone? Okay. Depende po na sa lugar ni mo. Kaya na po yung uban nga kuhan nga dito tayo makasurvive ang sobrang ng kakao kung pantang kayo sa init, no? Oh, bitaw. Pinood. Kaya na magiguro na accompanying crop po ng kakao sa mga na nga na kasagaran na itong nanong bilang ginisag saging uban pa nga madrid yung sa baka arong bumlaw na kayo mga shading sa itong mga bago pa mga kakao. So, what to kita sa kanoong punto na kung lagi kayo sa Lagardina, no? Okay, sir. Piling kita ulit itong value addition. Pumanta sa pagpananong, nanatay bunga, ibaligyan na nimo, i-process na, no? So, going to the next level of the value chain, which is processing ang manufacturing. Dili lamang sa bleya or chocolate mahimo nimo, kung dili na paitagahan ng mga produkto nga imong mahimo. Nanatay mga teknolohiya, ang atong cacao sweating sa mga dugas. Sa pinit na ito, pwede yung mahimong suka o pwede yung mahimong vino, no? Doon na natin yung mga teknolohiya sa DOSC niya na ang sports niya, mahimong isang vino o mahimong suka, no? Pero kung itong talawang, ang dakot yung demand, no? Sa itong bean, tinigihin mo na itong chocolate, tinigihin mo na itong tabea. Oo, kana. Oo. Pero sa ako nag-isulti, sa ako nag-isulti, binigyan din sa buo na kayo sa processors din before pandemic. Ang iyang requirement sa usa ka buwan, maabot ang tulong patulila na 3 to 5 tons. Wow! No? Kusa may nga na, Sir Blair? Oo, na Sir Juan. O sa man, ang iyang natabli ang chocolate. Ang nga sa nagpabrika? Ang nga sa tindahan? Dalarit food
dalawin sa Blaya. Wow, pagkanin oh, na. Ka, taga Taruto. Oh, meron siya yung chocolate po lang. Brazilian chocolate, Indian chocolate. No, so, mga na yung requirement. So, kaya, asa siya o ka ng raw materials? More gina, sa kung nang disultin mo, ang atong majority or more than 60% of the volume sa beans, di kang gis binanaw. Ah. More lang ang usa kanta kong area ang among i-encourage, is kinigitawag na ito pagpananom. Parang magkakuha kita o gitawag na ito beans na nagsinhangla na ito. Bitaw, no? Kaya o na ay mga bulanon na nga magtanom dahil sa buhol, di na kinahanglang mato pagdabaw para makuha beans. Ah? Yes. Local lang supply, no? What by, at present, wa ba yung mga dagkong tanaman diha? Tag 1 hectare, 2 hectares, 3 hectares? Actually, usas mga programa nga ginusad sa Philippine Cacao Industry Council karon is kinikitawag ito inventaryo, no? Sa ato mga dipangtamnan o kakao, dili lamang sa Central Visayas, kundi listibok na ito, no? Kaya itong i-determinar, ang atong i-determinar ang kuagyot kadaghanon sa ato mga area sa sa gitamnan sa kakao. In fact, diri sa Lobok, no? Sa Lobok, na may mga 200 hectares sa usaka, wow, usaka kwan area, 200 hectares sa kakao. Ah. Sa Lobok, they're supplying sa requirements diri sa buhol. Pero katagalan po, napoy mo nagdako-dako, tingali po og palit ang gawa, so sa record, so ato po na sila sa gawas mo baligya sa ila ang mga beans, no? Pero natay, usa ka kumpanya ang diri nga 200 hectares sa operator. So, ang estimate mo kita og 259,000 per hectare. Per hectare. So, ganang 200 hectares by millions na kana. Millions na. Pero mo lagi, dagko naman ang mga kumpanya, dagko na pulos ang investment. So, dagko na pulos lang ang mga, gitawag na ito, production cost, no? Tinod. Kailangan ilang dito. But for small farmers, small na siya. Atong ituyo, itanggong timuha nga, ana ang makita nila nga bunga, no? O income sa ilang pananong kakao. Bitaw, no? So, kanang giingon mo mga nursery sa kakao, daghan naman pong ning patronize? Daghan na. Pero mo, lagi na karoon lang itong encourage nga mag-imo ang nursery, imo ipa-registro sa Bureau of Plant. Kana. Ang certified good ang imo ibaligya. Yes. Kasi kayo kay, kasi mga baligya-baligya sa mga lungsod. Baligyan lang ka o seedlings niya o white taro ba? Hindi, bawa ano mo sa variety. Mungungumag din ba? At saan ka pwede ba katil sa mamunga? So, ala, sa importante yun, kung mo-invest yun, you have to source your planting materials in a DPI accredited nga nursery. In relation to that, doon naman ito gihisgutan si Director na Net Arbon nga buy local, kaya aron mabuhi po ang mga local producers. That is the direction that we are spreading, no? Nga ito na ito, buy local. Kadagahan kita mga processors and producers usabiri sa atong mga lalawigan sa Central Visayas na pwede sa dato na siya nga kapuhaan sa atong raw material. Kaya buying local sa raw materials ay proseso for further product, no? Like, palit kang local na bean. Hinduan na mo siyang tsokolate. Produce mo na ukablaya. Hinduan na siyang kakao nilis. Aron, ang bintaha po, naanap po nato sa local. Tinood. At ito po ang sigawan. Diyan mga niya akong amigo, ni palit og imported nga chocolate. Naaman po di ay chocolate sa buhol. Mag nagama na. Unya, karon, dito kasi sa imported nga mas lami pa man kuno chocolate sa buhol. Yes, masig tungod sa putos. Dili ang gigamit nga tableya na mayor. Kaya lang atong mga mapalit tindahan nga mga imported yung mga chocolate din kinasaya yung mga taas o kuhan ba sa ato sa content sa kakao. Kasi nagulang naman, nakasukra, nakasukra, sububan, palami lang sa pakete, lami lang sa ungan. Kaya ingon sila, Sir Blair, panong nga, kanang, nganong ang ka Switzerland, wa may kakawan, pero number one man sa chocolate importation, exportation? Mauna, dati sa challenge sa mga nasod nga, ditawag nato ug nag-produce ug kanang kakao, no? That's the challenge, nga no? Food kay,
by value adding your product, dako ka bintaha o dako ka kita nga magkuha. Tinoo. So ang programa nga gidusad karon sa DTI is kin kita to buy and buy local product by encouraging them to process more. Unya ini process more, maka hire pa pug more employees. Tawo. More tao, more yes. Hands to do and tinod. More products sell. So, tinod. Bitaw, no? Kaya ito magkayo na nga, puto po tas magbaligya sa bin. Puto po tas pinaray beans karon, it sells at around 120 to 180 per kilo. Pero kung kanang imo ang 1 kilo, ang usa ka, okay, ang isa po na po ani ha, pagkahimo ka usa ka kilo ng tabli ha, mga 1.5 kilos sa beans na siya. Okay. Sa 1.5 kilos sa beans, magagamay na siya, o, sa kakilo nga tableya. Wow. Okay. Baligya na rin mo, o kagipalit niyo mo ng beans niyo at ibutang na ito 120 pesos per kilo. So mga 180 na ang imo ang utak. Pero kung mahibo na siya tableya niyo, kung presyo na na akong 500 to 1,200 pesos per kilo. Wow. Kung tableya, di process na siya mga tableya. Especially pa, kung magawa sa produkto ka nang itawag na ito o kriolyo, na tanong na magkala niya. Karaan nga. Karaan nga sa kakao na ito. Kriolyo. Nakalagaw ka na. Heirloom kakao. Gialigyan ka na, padapa na ang mga original ng mga tanong mo lang. Gikan pa na sa Acapulco trade. Gikan pa na sa Spanya ng ubang mga tanong lang na ginom sa mga kakilang parek. No? Nainomdong ko na kaya nga kong apuhan mo gamit o kanang budyong para pag ligis atong kwan atong bin. Oh, morning ko kwan kita parang mitate o itong mura o budyong nga mong ligis. Ligis siya. Ya satu kalingan anak, satu ang kalingan anak. Mulai tradisional nga pagpreparar sa bin sa unang mga panahon. Tinoon. Pero yes. Na lang, buta yung mga makina na itong magamit ka ron. Pero yan, you still have auto treatment. Yes. Tinoon. Sir, Bled, yes, sir. Yes, sir. Napupo sa magunod itong slot. Pero, Sir Blair Panong of DTI Bohol, tagaan ka na ko, sir, o higayon sa imong parting words ko. Kung sa mga bulawanong parting words mo sa itong thousands of listeners karon sa Yagyagan sa Diwersi. Okay. Dagang salamat, Mayor Eli, no? Sa imong higayon nga gihatag nako urugon taga akong isuntilag ang ato programahan nasional together with the Philippine Cacao Industry Council are working together in making sure nga atong programa para sa kalambuan sa atong industriya sa cacao magpadayon og magkahatag kini og tawag nato og maximum impact sa atong mga mag-uuma sa cacao dinhi sa atong nasod o sa atong region sa Central Visayas. Ang atong chairperson sa Philippine Cacao Industry Council, Dr. Armey Garcia, na niya-assume atong Enero, isip national chairperson, usas mga butang na iahanggi pa, ingusgan karon. Una is kinitawag na itong inventaryo sa atong mga kakawan din sa atong nasod. Ikaduha, ilang di tanaw kung unsay maayo nga mga production protocol sa nakanalaing area sa atong nasod. Aron mo fit or mo igog yun ang mga production protocol nga masunod sa atong mga mag-uuma sa pag-develop, pagtanong, pag-maintain o pag-manage sa ilang mga kawan. So, mauni ka ron nga, hopefully before the year ends, kining atong production protocol sa pagtanong, no, sa pag-harvest sa atong kakao, mahilo na na kini, kung mapurbahan na kini sa Department of Agriculture, aron magamit na nato sa atong mga mag-uuma, aron kita makasiguro nga ang atong produkto o ang atong kakao nga ma-harvest, kinahanglan nga lagi ni siya sa gitawag o kalidad or quality nga mo ay dipanginahang sa merkado. So, pangalan sa among regional director, Maria Elena Arbon, no? Nga nalikamot usap sa paghatag ng mga kalambuan sa nag-like industry cluster sa atong rehiyon. Papasalamatan kami, Mayor Eli, sa imong higayon nga gihatag ka na mo nga usap. Pagkahatag kami og mga update sa mga kalihukan nga among gihimo. Dala salamat o may buntag ka na sa tala. May buntag, Sir Blair. Mauto si Mr. Blair Panong sa DTI Bohol, Department of Trade and Industry,
diha sa Buhol nga nag-promote sila kakao. Unya ang presidente labas sa Philippine Cacao Industry mao si Consul Arne Lopez Garcia, ako ning former employer na sa di pa kumo commercial. May buntag ni Ma'am Josephine Fee. Uy, naputol ma'am. Sorry kayo. Josephine Taala V. Wa, di na mabasa ka naputol. Ingon siya, mangumusta lang ko sa taga El Pardo, Bulhoon. Ha? Si Ma'am Josephine Taala V. Villamor, mantingal ini. Ingon, mangumusta siya sa tanang taga El Pardo, Bulhoon. Kunya nag-view sa nato si John Ray Manalili, no? Oga magkaisunan ay lisuan dahil sino mga radio kay karong tatod. Mabalik ang turman ng yagyagan naman sa commercial alas 10:40. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified.